everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X-Kingdom. Gago! Okay, oy! Nagunauna ako maayo. Apan gipakalitan ko nimo. Ay, nagusto ko aling alas doon, God. Oh, sorry na, God. Doon na mga ko isulti nimo. Kato bang lalaki nga, akong nagasbagan kaganiha ba? Ano? Wa ka mahibungan to. Nga, kakusog sa akong pagbangga niya. Unya, wa gid malukot o baka malabay ang iyang lawas sa layo. Oh, Wag parehas nimo. Kusgan. tuod. Kinsa makakatong tawhana? Bitaw. Ganina lang ako kasulti o nimo. Aban, sige mo kag tutok ka ng Zoe nga naong ni Prinsesa Hestia, God. Tungod ka naglabad akong Rako Salim. Aw, hiloto na to. Aron di na maglaban. Be. Buang ka! Buang ka! Buang! Aw! Buang ko! Buang ko! Husto. Ano nga man siya maunsa silang naligsan mo siya sa gidaan mo sa kanan Rako Salim? Nahibong sab kay ko haring alas to. Murag parehas nimo ba? Gahi. Gahi! Usay gahi! Gahi unsa? Gahig lawas og naong. Kinsa makakatong tawhana? Apan, ganong ako pa siyang hatagag panahon. Si Prinsesa Hestia o si Corazon. Kinahanglang may bawaan gagugik ka ni Corazon. Ngano dili ko maging makalimtan si Corazon? Dong! Mga na ta, Dong. Sa'yo tayo panihapon, Dong. Magbalik-balik siya pirmi sa akong una-una. Uy, hala. May sakit makadisdunggan ang akong anak hilaw. Nahigugmanigid ka ang akong kasing-kasing. Ni Kinsa! Hala! Oh, Da! tahiwasay? Oh! Ikaw din ang niya sa akong tupad. Oy! Abi ni mong tuod! Oh! Abi ni mong si Batman, Dong! Gino! Wasay ni Gino! Dara ko Ginoo! Dara! Kakita ka na ko Ginoo! Dara! Wa ko kabantay da nga niduol ka na ako. Ang! Wa man din ni imong utok, nilupad man dong. Naguna-una kang day Corazon, no? Kuan. Ay lagli mo dong! Kay niingon ka ganina. Dili pa lang dogay. Ako na donggan nga. Nahigugma ng imong kasing karol. Hala. Ni Corazon, no? Nahigugma kang Corazon, no? Hala. Ay ayo. Mauting halit ay. Ay ayo. Dili man ako siya malimtan. Kun mauna! Mamisita ta karong gabi idong. Asa mo mamisita, Oy, say? ano kadungog bungol ay kalayo ato dungog man. Kadungog ka dairang. Sa? Kadungog ka. Asay hungog! Aya. Istorya lang. Mahungog ka karon na Ay, bayan. ay. Sinong kaning karon na bukol ginang kaluwa si mga oran. Usay Klaruhag asang uhaday. Asang uha. Ginoo! Wasay ko day. Ginoo, wasay ko Ginoo. Ay ko kalimti Ginoo, kalimti sila ayaw wasay. Wasay ko Ginoo. Tara tayo wasay, tara. At doon ta sa talad kananan. Sige, tara. Kay ang naong ni Nanay Irang, dili na mahitsura. Sige, tara. Basta tabangan ti kang day Corazon, ha? Timan nila. Imo kong sidekick. Panguyabi dayon hadong luminos kay tingalig maunhan ka. La, guwapa ba to? Nainaw nga to. Gamay pormado. Gamay pormado pero di sa munggos kadakadong. Nay mga mata pagka. Ang pilok piting bauga. Baug pas akong. Hala. Nya naingabil atong Corazon dong luminos pagka nindot. Nindot sa puhon. Nindot sa supsopon dong. Murag kinason punaw.
Unsa kay sabaw ni Inday Corazon dong no lat ansa. Pero dong luminos, tambag na ko. Panguyabi dayon. O niya burotsahe dayon dong. Ahay. Oh, oh. Aray! Saman to? Gilabay kang nanay irang og lampaso tay. Oh, Dali na. kagay lang pasok. Mga oras ta kay siga na kayo og matas nanay irang tan-aw nimo. Nanata. Nanay kita dong. Asa. Tay, Naman ko sista. dili lang tingali ta mulahos oy kay kusog kain kuba sa kundugan. Ay sa patigog ang sista. Di ta ni pasabaon. Ni naman ta. Nganong, di man ta mula host dong. Ni gud ta dong. Tay, gikulbaan man ko. Aha. Dili lang tingali ta mulahos oy sa Oh, tutuyo. Kusog ni kayo kuba sa anata. kundugan. Ay, ni anata. Bitadong! Oh. Noon siya ka ni anak ko Amo, tagot o, di irang! Anong di mata mo lang? Ikaw na, aday! Ikaw na, aday! Hanggaw ka! Oh, noon siya magkamurag karon pa makakita niya ko masiga-siga makasimong mata. Oh, lahos tao. Aray! Di naman igugmang imo, day! Pwede! Ano siga-siga makasimong mata ko sayang kita na Ang nakalitan ko ni abot ka! Bunalan ka ni Miapas sista. ko, miapas ko, gisundan ta dayon mo. Mangwintas ka rin kwirdas. Oh, nakaabot yung tangko din, he. Mangwintas ka rin kwirdas ron. Sa? Mangwintas kwirdas. Eh, naibaw ko tuyo ninyo. Ay, Oh. ang nidong laminas. Ay, kabula ka dong, Support ka kay ko ni madam. Gikuyawan ko nay. Ay, hindi mo dayon ta, mapadayon yun ta. Suportado ka na mong tataywa sa inyo mo. Kining Na, kuan, kining- ang gwardya nagpitok-pitok lang mata. Hoy! Dindo! Ala! Naon sa ning gwardya? Natog na! Hoy, Dindo! Ay, mga gwardyang matugsay. Wa man na dairang, wa man gwardya gani mo bantay gina siya, di matog. Matog. Mos, sod lang ta, sod ta. Adi nas Dindo, di man matog Dindo. Bahala na natog na siya ay. Sod ta ng gate sa panmahin nila, Inday Corazon. tingalig kasab-an tas mga tagtungod tay. Nga di lagi tayo kasabaan. Nga masuko man sila. Kailam na to sa Corazon, ang tag-iya diya. Pero say tayo sa sagod. Delikata ikihasay. Mukiha sila na tog tres passing. Wa na iuson 3 passing ron, 4 na. 4 passing. Dali na mo ay. Sod na ta diya. Ano magkasugod na pangharana? Hinay lang ha, hinay lang. Aron di magkamatang gwardya. Okay. Abi pa lang, wa tayo mga batasan. Magsaba-saba ta, mata na noon siya. Tay, tingali ba ya? Og Hops! Hagok ay. Kadungog ka. Kadungog ka o kakita ka. Lami keng katos gwardya, gahagok. O niya, pinangangamba, pertim bukala, oh. May lundag binlod, oy. Say. Hilom na lang. Hilom. Hinay lang ha. Hinay lang. Kau na dayran si... Anam na ba ni hapon? Magdungan tas pagpangaon. Kita lang una kay wa pa man sila maabot si mami ug dada ni mo Armando. Wa pa ko gutom, Tita Remy. Kauna lang sa pag-una, Tita. Uy! Uy! Yung na mga oras sa mo na parang hindi mong timpa ni hapon. Basta gigutom ka na diha. Sige na. San, dili ka na gusto mo kaon? Saron! Hala! Uy! Kinsaron na naikon, uy! Nakasudin! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.